Good morning mga Igsuon. Right now, ni ako karon sa may U-turn slot diri sa SMC side dapit. Ah, for today I'm going to give you an update of our very own and iconic bridge, ang ato ang Santo Niño Bridge. Uno, dos, tres! For today's vlog, I'm going to tackle about the facts about this bridge, and aside from the facts, I'm also going to talk about some of the special features of this iconic landmark of Cebu City. Kining blue structure diri mga Igsuon is the 200-meter pedestrian footbridge nga musugod diri sa U-turn slot sa SRP duol sa SMC side ug mo-connect kani siya didto na mismo sa CCLEX sidewalk. So 200-meter pedestrian footbridge. And aside from that mga Igsuon, ang sidewalk sa CCLEX bridge, ang entire 8.5 kilometers doon na joy sidewalk mga Igsuon. So usa ka na siya sa mga features sa ato ang Santo Niño Bridge. Kahibaw naman ta mga Igsuon kining CCLEX kung operational na ni siya pohon, doon na ni siya bayad. But ayaw mo ka problema kay ang CCLEX will have a 10-lane toll plaza.
kining duha ka pylons mga igsuon, doon na diya ini siya symbolic nga lighted cross. Simbolo ni siya sa ato ang Kristyanismo diri sa ato ang lungsod, sa ato ang syudad sa Sugbo. Unya kaning lighted cross mga igsuon, itaod kani siya sa kada usa ka pylon. Unya 40 meters tall ang kada usa ni. Unya musiga pa jud kini on all four sides at night. So as kang nindota kani tanawon mga igsoon mahuman. It symbolizes Cebu's significant role as a cradle of Christianity. Ang stay cables mga igsuon kay unom na kabuk ang na-install kada pylon. So all in all do na natay 12 ka stay cables installed sa kinatibuk-an na construction karon sa CCLEX. And then by the way mga igsuon, ang CCLEX is an 8.5 kilometers nga bridge nga mo link sa ato ang syudad sa Cebu o padong dito sa municipality sa Cordova. Unya ang CCLEX dunay duha ka lane kada direction, so sa ato pa dunay 4 ka lane tanan. Unya duna pud kini siya 51 ka metros nga navigational clearance aron makaagi ang mga barko sa ilalom sa duha ka tower. And then ang iyahang design speed ani is 80 to 90 kilometers per hour, and ang ato ang toll expressway is expected to serve at least 50,000 vehicles per day. Ang CCLEX mga igsuon will cost around 30 billion pesos. Usa kini siya ka cable stayed bridge nga mo cross sa Mactan Channel. Og ubay-ubay nga mga kumpanya ang nag-collaborate mga igsuon aron mapabarog og insakto ning ato ang iconic landmark sa probinsya sa Cebu. Ang usa na ang MPTC na usapod siya sa maintenance sa bridge once it is operational. Ang CCLEC which is a subsidiary company of Metro Pacific Tollway Company, whose mother company is Metro Pacific Investments, who is chaired by Manny Pangilinan. Ang iyahang engineering company kay DCCD Engineering Corporation o COWI. Doon na po sila independent consultant nga nor consult o ang ilahang contractor nga si Cebu Link JV, which is a consortium composed of Spanish company Igsuon Construction and kaning Filipino companies nga si First Balfour and DM Consonji Incorporated. Unya ang lain pa nato mga stakeholders mga igsuon, siyempre ang gobyerno sa City of Cebu o gobyerno sa Municipality of Cordova.
If you like my video, hit the subscribe button and hit the bell button.